sometimes when we reflect deeply within ourselves, we soon realize the things we wanted to achieve, the things we wish we could have done better, the situations we hope could have made us happier. Is life really unfair? Or is there a way to get out of what stops us to improve our well-being? Is change something you want to happen in your life, but seems like it's not happening? You know, you could be rich, but poor in health. But you can also be rich and at the same time healthy. You can be poor and unhappy, but you can also be poor, but still happy. So what makes the difference? Friends, it's the mindset. Your thoughts that will become your lifestyle will lead you till the end. The lifestyle that you invest in right now matters the gain that you will soon receive. So the question is, if there is a way to make better choices, will you accept and endure it? Be ready for the biggest leap of faith. Heal thy lifestyle. Maayong gabi, mga kapaglaom, mga ka-lifestyle. Kamusta ang tanan? Nasayod ba mo, mga kapaglaom, nga every third week sa November mao ang programa sa DOH nga gitawag National Consciousness Week Against Counterfeit Medicines. And last Tuesday, atong nahisgutan ang mga pamaagi unsaon nato pag-ila, Ma'am Amor, sa mga original or kanang tinuod nga tambal gikan sa mga peke, no? Karon, nasayod ba mo kung unsay mga pamalaod or silot sa mga kumpanya or personalidad nga nagahimo ni aning mga counterfeit medicines? Ma'am Amor. Yes, Ma'am Joy. Tinuod yun na. Malagmit daghan yun ang wala masayod ni ana. Tinuod gani na naiginaingon nga, ignorance of the law excuses no one. So kinahanglan yun di ay nga ato na siyang masayran. Sama sa pamalaod sa atong buhi nga Dios, nga kinahanglan ato yung sayron po di ay Ma'am Joy. Yeah, tinuod na Ma'am Amor. So busa mga kapaglaom, ayaw na maghawa. Because your health is our concern. Here on Heal Thy Lifestyle. Magsud-ong sa katawhan nga ang panglawas kanunay giampingan ingon sa templo sa Dios Amahan panglawas palambuon sa masarangan puno sa nutrisyon atong pagkakanon sa kusog atong batasaron presko sa mga tubig atong pagkain bitlisil sa atlaw ang kinahanglanon kita pinialan oho pinialan busa I'm not afraid to die.
Yes, amen. Mga kapinialan na yun ta. So sa dili pa ta mo padayon, gihangyo na ako nga kitang tanan magampo. So akong, atong iduko ang atong mga ulo. Among Diyos na balaan, ikaw ang tag-iya sa tanang butang dinhi sa kalibutan, lakip na ang among mga hinulaman nga kinabuhi. Salamat kayo Ginoo nga ikaw nagapakiguban ka namo sa tibok nga adlaw. Salamat sa mga panalangin nga among nadawat gikan diha kanimo. Ug niining taknaa Ginoo, kami usab nagapasalamat nga naanasab kami niining programa nga imong gigahin nga kami makatuon. Ug salamat kaayo Ginoo sa imuhang gipadala nga speaker namo karon nga kagabhion. Si Ma'am Danica. Ginoo, tabangi siya nga iyang masaysay ang mga maayong butang nga angay namo matun-an. Amo sab giampo Ginoo ang among mga viewers karon nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka mga puloy-anan. Giyahi sila Ginoo, ubani sila kung unsa man ang ilahang mga hagit sa kinabuhi. Tabangi sila Ginoo. Uban sab sa among mga minahal sa kinabuhi nga layo kanamo. Ginoo, ako nagaampo sa pinasahi sa si Brother Dick ipag Gary, ang lolo ni Ma'am Danica nga naakaroon sa hospital. Ginoo, ayuha siya. Tabangi siya Ginoo nga makauli na siya sa ilang puloy-anan. Ako sab nagadala sa pag-ampo din ha. Ang si Muwen sa Lupan Ginoo nga naa siya'y balatian. Ikaw nakakita Ginoo sa kahimtang sa maong bata. Apan kami Ginoo na sayod nga ikaw ang Diyos nga makagagahom nga makaayo sa tanang mga nagbalatian. Pananginisab ang ihang mga ginikanan, si Sir Jason, si Ma'am Limey, dasiga usab sila Ginoo ug tabangi sila nga manaasob sila sa maayo nga panlawas. Kanamong tanan Ginoo among gihangyo kini nga among madawat uban sa kapasayloan sa among mga sala tungod sa pangalan ni Jesus nga among buhi ug personal nga manluluwas. Amen. Amen. Salamat kay Ma'am Amor sa matahom nga pag-ampo ug maayong gabii sa tanan natong mga ka-lifestyle. No, kamusta ka mo? Hinaot nga kitang tanan na asa kapiskay sa panglawas ug malipayon, no? And before ko magpadayon, Ma'am Amor, basi na kay greetings diha. Yes, Ma'am Joy. Sa dili pa ko mag-greet sa atong mga viewers nga naa sa YouTube karon, akong i-greet sa ang akong pamilya, Ma'am Joy. Sure na. Okay, akong i-greet akong family nga naa sa Kaputian, ang akong mga ginikanan. Si Mama ug si Papa, kumusta ka mo din ha, Ma and Pa? And also, I would like to greet my sister, Ma'am Joy, nga to asala yung dapit, no? Yes. Si Adem, ug ba niyang family, ug uban sab sa ako mga igsuon nga nalang diri na sa Tagum, si Gingging, ug ba niyang pamilya, ug si Dudong, usab ug ba niyang pamilya. Ug yun ako kalimtan, Ma'am Joy, ang akong family pod, si Pastor, ug ba na akong mga kabataan. So, later, akong ibasahon ang ato mga viewers nga naasa YouTube, Ma'am Joy. Okay, so atong i-greet atong mga viewers naasa atong Facebook o naagalantaw sa ato ang local antenna, Channel 25. And kung i-greet ang atong mga SPUC workers, no, especially diri sa sulod sa campus, o labi na ni Ma'am Ging or Ma'am Salarda, no? Ma'am Sandra Salarda nga nagalantaw siya matagabi sa ato ang during sa ato ang Hilda Lifestyle Programs diri sa Hope Channel. And usok katong sila atong gigreet silang Ma'am Linda Bana, kanunay gyud nga subaybay, si Sir Florence Hill, si Ma'am Febe Hementesa, Ma'am Billy Imamura, gikan sa Japano, daghan-daghan ang nagalantaw kanato gikan sa uban nga mga nasod. Melda, Ma'am Melda Abesta from Hong Kong, si May Molina Gicole from Saudi Arabia, si Agasikwa Calvin from Rwanda, and Ilef Araged from Pakistan. So daghan-daghan ang itong nag-subaybay. Unya, akong ginagreet po ako ang sister nga naa diha sa Malangas, no?
principal siya sa ka eskwela na to diha sa tong church school. Maing gabi diha being with your family ni Pastor Toto, the kids, and also imo mga kauban ng mga teachers diha. Og ako po di greet ang atong mga kaigsuunan. We have been to Kangkong Esperanza sa Sultan Kudarat, Ma'am Amor. Okay. We visited the place, no? Ninod kayo nga place. Na, hibalag na akong mga parente dito, daghan ng mga parente. Di na ako umaisa-isa, but I hope that you are all in good health o malipayon while waiting for our Lord and serving Him. So, mga kapaglaom, dili na ito ni Dugayon. Atong ibalik, no? Ato ang speaker. Kung naglantaw mo last Tuesday, naghisgot na siya unsa imong naghisgot na siya mga timailahan nga unsa una to decide or unsa baka ni asay tinuod ani nga tambal peke o pagila peke ba ni or tinuod ba ni nga tambal. So very interesting ang topic, Ma'am Amor. So sa ato apo to murag eye opener ani di ay nino kay kita pataka na maputa og ino masami nga para si tamol ni sige wa takabalo nga fake day to ana. So daghan ta natun-an last Tuesday. So kung mga kapaglaom nga wala nakalantaw katong nga episode, please watch, no? Again sa katong Tuesday, no? Ato ang episode sa Hilda Lifestyle. So ang atong speaker, we are so privileged to have a registered pharmacist with us this evening. Wala lain si Ma'am Danica. Atong iyang tinuod jud nga ngalan. Danica Ross, no? Y Alianza, gikan pagyud ni siya sa Pagadian City, Ma'am Amor. So before ka magpadayon sa imong lektura, no, sumpay ni sa atong lecture ni mo last Tuesday, basi na kay gusto i-greet, no? You can have your Thank you, Ma'am Joy. Ako lang i-greet ang akong family sa Pagadian City. Akong si Mama ug Papa, si Mama Yeyen ug si Papa Robert, akong mga manghod si Donna ug Diana, and also ang ako ang relatives sa Nazareth, Pagadian City, and ako pong relative sa US, no, si Tita Heidi, si Mama Dada, si DK ug si Uncle William, and also ang ako pong lolo nga nasa Balay Tambalanan karon. I'm praying and na unta nga maulian na siya and maka-check out na mi sa hospital, and also sa akong mga friends. Kung asa naman mo karon o kung asa mo na narabaho, I hope you're all good. And also sa atong mga viewers, karong gabi una, maying gabi sa tanan. Okay, so my guy, no? I hope that nakay imuhang pagstay diri sa spook is a wonderful one. And Ma'am Danica, unsa imuhang ma-share katong sa last nato nga episode katong sa Tuesday? Unsa imuhang ma-kuan lang? Just a short lang yun nga review. Sa katong ato ang lecture last Tuesday. Sa mga wala nakakita sa atong lecture last Tuesday, no, mag-recap lang tagamay. Atong topic for this week, the I is all about National Consciousness Week against Counterfeit Medicine. So kaning programa sa DOH and sa FDA, gisaulog kani aron ma-aware ang mga katawhan about aning counterfeit medicines or mga peke nga mga tambal aron dili ta dili ni maka-cause og threat sa ato ang health. So, kani siya gina-celebrate every third week of November every year base sa Proclamation 2082. Og ang balaod nga gapaluyo niini kay ang Republic Act number 8203, or also known as Special Law on Counterfeit Drugs. So, karon nga episode, padayon ta sa atong lecture and atong paghahisgutan ang mga violations, no, o mga consequences sa mo violate ani nga law. So, magsugod ta, ma'am, sa Section 7, which is Administrative Sanctions. So, giingon di ari nga, upon finding that the drugs examined are counterfeit and the determination of the parties liable, therefore, the Bureau shall impose any or all of the following sanctions. So, if ma-discover nila nga katong nga drug after mga test, no, nga ma-examine nga, wala dahil siya nag-contain sa saktong amount na dapat niyang i-contain, so, muni ang mga mahitabo. First, permanent closure of the establishment concerned and the revocation of its license to do business. So, ma-close gid ma'am ang establishment. No, masirado gid siya, and then ang license nga mag-operate siya, dili na siya kapadayon siya ang business. So, mauna siya ang dangatan kung mo-violate sila ani nga law. Sunod, there is a fine of not less than 100,000 pesos
but not more than 500,000 pesos. So, dako po siya nga amount nga imulta, no? 100 to 500,000 pesos. Dili po basta-basta. And next, maraming tindahan. Yeah. Dako kay kagmulta, ma'am. So, dili ka kabawi sa imang ko anong ginansya or unsa pa kay mubayad pa ka og penalty nimo. Sunod, upon order of the court, forfeiture, confiscation, and destruction of products found to be counterfeit and the equipment, instruments, and other articles used in violation of this act. So, upon order of the court, ang mga materials na gigamit sa pag-manufacture, ang equipment, i-confiscate yun siya, and also i-destroy para dili na siya ma-use usab nga mag-create o mga counterfeit na mga medicines. Sunod, filing of an appropriate proceedings against the registered pharmacist with the Professional Regulations Commission for cancellation of professional license. So, maangin usab ang pharmacist nga iyang license, no, ang gigamit ani nga mga manufacturers. So, ang PRC or ang Professional Regulation Commission, pwede niya bawion ang imuhang license. So, lisod kayo kay naghago kag eskwela, no, and take sa board exam, pero tinuod na, no? Makuha lang, masayang na imuhinaguan tungod ni ani. Sunod, filing of criminal charges against the violators, which can be instituted independently from the administrative case, provided that the dismissal of the criminal case shall not lift the closure order, except when it is a dismissal on the merits or for lack of basis, provided further that the withdrawal of the private criminal complaint shall not be ground for the dismissal of the administrative proceedings. So, nadyo mga criminal charges ang mga mag-violate ani nga balaod. Sunod, permanent disqualification of the person concerned, whether natural or juridical, from owning or operating an establishment engaged in any business activity under the supervision of the Bureau. So, permanent disqualification sa katong involved na tao ani nga violation. Also, dili na siya maka-engage og laing mga business under aning kuan, under sa responsible nga government, kaning Bureau nga ani nga mga business. So, mauna siya. Sunod, magpadayon ta dinhi ta sa penalties. So, the commission of any of the acts prohibited under sections 4 and 6 of this act shall be punished by ang common gid ani no kay imprisonment. So, mapiso gid siya. So, naa diri naka-indicate kung unsa ang time, no, nga mapriso siya. Imprisonment of not less than 6 months and 1 day, but not more than 6 years for mere possession of counterfeit drugs as provided. No, imagine, no, kanang mere possession lang ba, no? Ikaw na maligya, unya counterfeit imuhang mga medicines nga imuhang gi baligya. So, unana na ang imuhang silot. So, dili basta-basta, no? Kaya unahuna na to, negosyo lang, no, nga kaning mga mandakahandaghan ta makakwarta, pero ang iyaha dahing silot, dili dahi po basta-basta po. Na consequence. Oh, so, dapat aware lang kita kay dili man tapid mo nga wala ako kabalo. So, dapat aware ta. Oh, no. Aware nga counterfeit na dahi ito yung tambal gipalit na kani. Kay magkanaginan siya taani. Kay mahalo ni nga tambal. Pero, imong gipalit nga brato, unya, mahalon to siya nga klase nga tambal. So, imong, so, mura kag mag-hoarding, no? Mm-hmm. Mag-hoarding ka ato nga tambal. So, delikado di ay mga kapaglaom. Bantayan sa, nato ni. Surprise kung barato ra kay siya compared sa the usual na ginapalit ninyo, no? So red flag siya. Naman tay mga barato nga tambal generic medicines, no, para ma-afford sa atong mga Filipino citizens, pero kung dili na gyud katuuhan iyang price, so possible na siya nga fake nga medicine. So sa pagpadayon, so nadiri naka-indicate, no, ang mga unsa kadugayon sila maprisog, unsa ilang mga fine, unsa ilang multa. And then, giingon po diri nga, as a result of the use of the drug found to be counterfeit, the illness sought to be cured is aggravated or physical injury or suffering results therefrom, a punishment of imprisonment from 12 years to 15 years and a fine ranging from 100,000 pesos to 500,000 pesos ang mamulta niya. So, ang giingon din nga kung makapayat sila peke nga tambal, tapos ang iyang illness kay nagrabihan, no, or wala na cure,
So mood po ni ang multa ang imprisonment 12 to 15 years and ang fine 100,000 to 500,000 pesos. So silbi ang mga tawo nga nakapalit ato nga tambal, no, naagid sila kanang sabana pwede gyud sila makareklamo, mm-hmm, no? Nga imagine nga nagpalit sila ato kay sa unahuna nila nga brato lang siya nga tambal para alang sa ilang sakit unya nilala na hinuon. So meaning dili day tumao, dili day to tinuod jud nga tambal. So naagid sila kanang privilege nga mo reklamo para masampahan jud og kaso ang katong namaligya. Ang namaligya mo makasuhan. Mm-hmm. Yes, ma'am. So thankful tano sa ato ang nasod na nag-create sila ning law para ma-protected gyud ang atong mga katawhan, especially sa katong mga nabiktima sa counterfeit ng mga medicines. Sa pagpadayon, giingon sab diri nga, should a counterfeit drug be the proximate cause of a death? So worst na gyud no kay death na gyud of a victim who unknowingly purchased and took a counterfeit drug, the penalty of life imprisonment and a fine of 500,000 pesos to 5 million pesos. Uy, kadako ba ana nga pastilan. So kun ani nga mga scenario no, kanang galing na ay mga tao nga nag-take lang og tambal nga para maayos sila nga namatay. Sa kahana, no? Kay dili na ba yun ni siya nga ang mailad ba? Baka apil pa ang doctors nga na, or na ang mailad ani kay kung dili ka kapalo bito, bisag sa ako, first time na ito ni nga gitunan ani nga topic nga. Ay na, din ni siya. Kaya sa pagkakita na ito nga tambal, ah, paracetamol ni, palit dahil ta, o niya, inom dahil ta, ito kapalo nga, oy, piki, diyan ni, so ana, may natag paracetamol lang niya, kana pa yung mga tambal nga, kana pa yung para sa mga sakit nga. Maintenance cured. O niya, ang tingala ka nga, ano man nag-inom ng tambal para maayo na unsa may nung namatay na may nung eh. So wala pa po siya na overdose nga, katuram po, sakto raman po ang iyang pag-inom nga tambal, isa-isa raman yun kung ingon nga twice a day, three times a day, ka-follow man yun, pero nga naman namatay. So na ay posible nga, kuha na dito, peke na dito nga tambal, mga kapaglaong. Yes, yeah, so muna siya ang dangatan no kung dili ta vigilant sa pagpalit sa itong mga tambal o kung dili ta aware sa about aning mga counterfeit medicines. So, sunod, atong sa pagpadayon, no, natay mga tips on saan pag-avoid, yes, ang risk. Yes, na. Kano, at least oo, tips. Yes, ma'am. Para dili ta maila, dili ta makapalit og mga peke nga mga tambal. So, una, only buy medicines from legitimate establishments licensed by the FDA. So, dito rin kita mo palit og tambal, ma'am, sa mga pharmacies, mga butika nga registered sa FDA. Mahibawaan na ito na kay kung makasulod ta sa pharmacy, kung nakabantay mo, ma'am, nga naay mga certificate nga naka-frame, nga naay licensed to operate sa FDA, naay business permit, naay mga barangay clearance, naay mayor's permit. So, muna siya ang mga timailhan nga. So, dili ba sa basta, no? Kung naay mga gagmay-gagmay lang mga tindahan niya, wala ato nga license, no? Kay tinuod. Dili yung kaingon sure nga ka ng kuan. Nga tinuod. Dili ko na sila kuan. Dili ko na sila license. Yes, oo, dili mga license nga mamaligya. Kaya nilang pag-operate is only for kanang kuan, mga gagmay nga, sari-sari store. Uh-huh. Pero kani sila na maligya po sila o mga tambal. Labi na ka nang naa sa mga bukid-bukid. Yes, okay, ma'am. Layo ba yan? Kaayo, maadto ka sa syudan, maadto ka sa magkuhan, magbalik dito sa mercury, like mercury drug dito. Kanang mga pharmacy nga mga kuhan ba? So, ang namaligya kasagaran, katulang mga gagmay nga tindahan. Mm-hmm. So, pantayan. Kunya, nakakat na po ang tambal, ma'am. So, dili mo makita ang expiration. Kung expired, gabi ay ito kay nakat naman. Kami isa na kapuo, kakapsul. Ano, no? Tinuod yun na. Masindugay na kay ito, gistak nila, na wala nahalin. So, na-expired na di ay. So, dili gudi ay. And also, wala po sila yung pharmacist dito sa bukid, no? Wala yung maka-explain unsa ni pag-inom, kapilaim nun. So, na siya. And also, din yung magpadayon ta sa number 2, be vigilant in buying medicines online. Na, karon kay mo. Yun ay uso, mga kapaglaom. Kanyang mga online pa. Isi-isi na lang yun ta karon ba? Nga, unsa nila itong makita sa koan. Lazada, online, no, shopping. Mas sayon, ramang gumaring. At just, click lang, ma-receive na nato. So, bantayanan din nato ni Ma'am Danica. Yes, ma'am. Kay labi na rin, daghan kay tagmakita nga mga baligya online. Dili lang mga tambal, kundi mga cosmetic products po, yes, no? Yes. Nauban nga magka-rashes, magka-allergy, na-allergic reaction no sa mga napalit nila online. So, naay FDA Advisory 2019-154
This is all about internet sales and access to safe medicine. So, gi-specify din hino nga prescription medicines are not allowed to be advertised including online or social media. So, kaning mga tambal nga kinahanglan og reseta, dili siya dapat ibaligya or i-advertise online. And then, per naay sumpay ni siya, no? FDA only allows online ordering from FDA-licensed drug outlets with physical address that have permits to accept online orders and deliver medicines. Online ordering services are additional activities of a pharmacy or botika which is subject for approval of FDA. So ang ginaalaw lang ni FDA nga magbaligya og prescription medicines online, ma'am, is ang katong pharmacies nga naging physical store. Na siya'y physical store, ma'am, and then ang kanang online ordering and delivery extra activity na additional activity sa isa ka store, and kana siya gina-applyan po na siya sa FDA, then if approved na sila'y license nga magbaligya. Sell online. To sell online. And then makita man to sa online kaning atong mga big chain drug stores na naman sila yung mga online ordering. So kana sila legitimate po na sila nga pwede magbaligya online. And then later on, mabawaan po na to, paunsa na to pagkahibalo nga kaning pharmacy, pwede siya magbaligya online. So mabawaan na to later on. And also kaning food supplements, pwede ra siya ibaligya basta na lang siya yung certificate of product registration sa FDA. Diri yung specific ang prescription medicines, manggod kailangan og reseta sa doktor. So naay isa ka big chain company karon na kung mapalit ka og prescription online, dapat picture niyo yung reseta. Dili man ang tan-awon pod. So dili man ka basta-basta, especially mga antibiotic ng mga tambal, no? Yes, kinahanglan gyud ang prescription gikan sa doktor. So ang uban manggod nato mga kapaglaom nga pareha-pareha man tag sakit, so kana lang gamita, palitin lang, apila ko palitan na katambal, no? Joy. Oo, pastilan. Kaya kasagaran sa atong mga katigulangan, no? Nga, naganit bation niya, moto iyang tambal, kunya nakadungog ta sa atong silingan, nga napot siya sakit, kita pa mo offer nga, o kani, mauni, ang tambal nga palita kay. Or, apilan ka na kong tambal, palit ang tambal, ganaman ko'y resita, niya, para makainom po kag-apil, anaunsa. Delikado ni sa to, ano, magmatngon yun, ano, be vigilant yun ni. Murag i-apply yun na to, aning be wise, no, as a serpent. So, mga kapaglaom, kaning mga pagpalit online, ato yun ni tagaan yun o pagtagad kay usahay, maling lamang, good, ano, labi na gitanaw na to, uy, basahon po nato mga reviews. Wow, naayo ko ani nga tambal. Unya, nagwapa ko ani nga tambal, na slim kay uban ana ma'am Amor kay kanang na slim sila. So moral ni ilang gitik. Nabi ako gipalit pud online baya. Utro baya po ko gapalit something for my feet. Pero hantud karon mga kapaglaom. Wala pa gihapon akong gigamit kay mahadlok ko kay basin mag parapto sa ko ang tiil unya. Imbis nga maayo akong tuan, katong part, no, bonyo, na bitaw to. Masi mo samot, di na yun ko kalakaw, no. Nahuna na po, di nila nako ni gamiton. Uy, ana niya. Kahuna-una ka kay, ang price, usahay, ay, brato naman ni. So, daghan gito, I know nga, kamo mga kapaglao, mga kalifestyle, naagid po mo yung mga experiences diha, no, nga, mupalit dayon kay murag ma-intrigue po ka, tinuod siguro na ninyo, kadaghan man kaayo, kung basahon ni mo ang mga kanang mga comments. Wow, kanindot man yun, 5-star yun, oh. So, palit po ta, order po ta. O niya, ang kuan-ana, kanang ang result ba, yung dili yun, magmahay ta. So, wala ra ba yun tayo kareklamuhan? Oo, oh, dili man po na to. Unsay mahitabo, no? Oo, oh, wala tayo ato ang kinsay kan, kay online man. Mm. So, magpadayon ta, no? Number 3, check the package, integrity, label, and appearance of the drug to be purchased. So, atong tanawon ang packaging niya, no? Kung same ra ba sa atong ginapalit, atong the usual na atong ginapalit. And also ang label, kung wala ba yung wrong spelling, wrong grammar, ug ang itsura sa drug, kung same ba sa atong nakita nga gina-advertise online. And then next, as much as possible, buy your medicine from the same drug outlet you trust. So, kung unsa itong ginapalitan ni mga... Pwede po dito lang ka magpalit aron. Sure, yun na safe ang tambal na imong gipalit. So, once bought, check for its condition, and then wrong spelling or wrong grammar on the packaging.
Wala, bigit taga-bantay-bantay, ana, mama, na day na wrong grammar, ha? Wrong grammar o wrong spelling. Ato day nang bantayan. Check the label, gito, no? And then, manufacturing and expiration date. Kung iyang expiration date, wala na ba, di ba siya expired? Natambal? So, ang kasagara na ba natong tanaw, no? Ang expiration date, ragyod. Hindi na ito particular ng uban din na day mga wrong spelling, wrong grammar. Kaya ka nang galing, ipang putol-putol na, naputol naman ang na expiration. Wala so, na. Kung mag-doubt na di ay ta, di ba, sa malang rule, ana, kung mag-doubt na ta nga, hindi na ito makita ang expiration date. Hindi lang inabay na lang yun, no? Oo, yes, ma'am. Kaya para sure ba, oh. Unless kung ka nang pagpalit ni mo sa pharmacy, ka nang imnonin mo, karoon dahil nakita ni mo, maupay pagkat, so ka na, magbago pa, pero ka nang dugay, nakayo na stock. Na stock na. Sa balay or sa tindahan. Kaya nang, di ba, natin medicine kits atong balay yes, niya. Pinanan na ito ka years, wala na ito nagamit, no? Kinanglan po di ay once in a while. Labi na ka ng December, pa doon sa December. Sige. Check tanan, halungkat sa mga kuwan. Unsa na ba ni? Nag-expired na ba ni? Nag-expired na ba din yung mga tambal din rin. Say, inot lang kaya ito mga kapaglaom. Inot ka ito pang mag-aga. Magamit pa niya. Expired na di ay. Lagi. So, important po ang batch and ang lot number, no? Kay kung ay mga product recalls, drug recalls na, ala kani day nga drug product kay naay na discover something no nga naay nasagol or naay dapat dili siya ma-distribute nga nahatag na so ang tan-aw na ang lot number so tanang tambal nga naay ato nga lot number mo i-recall na siya so napoy sakto nga proseso ana naay reporting nga mahitabo. And then also details of primary packaging should match with the information on the secondary packaging so ang kaning primary packaging mo ni siya ang kanang packaging nga direct sa tambal no sa manang amber bottle or kaning foil sa tabletas no kaning mga blister pack sa capsule sa tablet mo na siya ang direct packaging. Ang secondary packaging mo ni mga karton nga ginasundan nila. So sa primary ug sa secondary na ni mga label so dapat nagmatch sila no dapat na ay uniformity. Ano ako'y pangutana, ma'am, sa imuha, ma'am, dun, ka naka-experience na ba ka o ka nang nakagunit ka? Ka counterfeit? Oo, counterfeit. Wala pa po, Bia, wala ma'am. Wala pa po. Okay, nagka-work man ka sa mga pharmacy, no? Yes, ma'am. So, nag-unload yung mga tambal, ginatanaw, gina ninyo before yes, ninyo ma'am. i-display. Among supplier, direct man po sa manufacturer. Ah, okay. So, kuan yun, kinang sure yun na dili niya counterfeit. Direct yun sa manufacturer. So, sa pagpadayon, once opened, check the medicine if it looks, feels, or smells right as it was originally purchased. So, inig-open mo sa tambal, mo tanawin kung dili ba siya baho, wala ba discoloration, o dili ba lain niyang laso. So, pag naing something wrong, so ayaw na lang dayon na og-take ang tambal. Kay balag, well, dili pa siya expired, possible nga yung storage po, wala siya na-store properly. So, nalanay siya, ano, so dili na niya makuha ng goal na to reach the effectiveness no sa tambal so dili gapon siya maka-treat kay possible na may uban nga ana mga tambal good commonly dapat dili ma-store siya not beyond 30 degrees Celsius so pag lapas ang room temperature ana so possible nga malana yung tambal ana so, dili maayo kung nainita na ang tambal ay. Yes ma'am no, especially sa kana magsakay ta og kuan sa atong sakyanan ba sa car no ya karon grabe karon ang panahon perti inita no yun. So naa sa likod lang or naa mainitan na siya during the day so dili na na maayo di ay imnon nga tambal kay nainitan naman siya or unsa ba na ayo lang siguro sure, kung kadyot remember sin pwede pa pero the whole day ba nakababad ang ang kaya dito ra po ni magibutang imong tambal dito i-check lang gyud kung walay changes yung physical appearance no and ang very yes ma'am and ang very sensitive po na to katong mga gina-refrigerate na tambal person dapat 2 to 8 degrees Celsius ug kana to mga vaccines dapat napunay specific nga range sa temperature paunsa siya pag store so sa atong mga pharmacies gina-check din naman everyday buntag ug hapon na mi recording kung say temperature yun sa sulod pati sa refrigerator na to gid ana di ay no nya ato mga tambal bisig asa naman tong gipasok nya sa balay sa balay dili regulated ang temperature oh bitaw isa na eh nabito ko experience ana no katong tong sauna nag-suffer magyukuan ng o ang dysmenorrhea. So, gipadanan kong tambal sa akong sister from Canada. Unya, kanang Eve Prim. Akong gibilin na ako dinhi sa kuwan niya. Init ba kay dinhi sa kanang room namo niya sa kuwan sa diri sa SPUC. Then, pagbalik na namo, disulayan ako siya og
inom. Mura magdalain ang iyahang kuan. Wala na kung kuni-inom po ba yan. Ayaw na lang gid, ma'am. So, para dalain si... na gid yung taste. Mura na naman siya. O, taste niya. Mura, lain na gid siya. Kay oil man na siya. Lain naman gid ang iyahang kuan. Ang iyahang taste. So, wala na gid ko nagkuan. Ako pong nakita sa iyang battle bitaw, kanamura siya nag unsa gani nag-vacuum siya sa ilalum. So siguro tungod sa iyang temperature nga dito siya for how many months nga init pa nasa sulod ra gyud sa room. So kana pag months na gyud siya ma'am no more dili na gyud dito na so basin possible na pa kay ma-feel atong lain yung side effect kay tungod na lagi ka isa ra gyud ko akong gi-try pero pag kung ano ko murag nalain naman ang iyang kuan lasa. Mo wala na ko ni inom. Nagi, ma'am. Katimer itong na-defecate ang katong nainom ni ma'am. Siguro. Kaya wala rin po ko naunsa. Naka-try po ko ano, nakagipit na multivitamins and giunya-unya na ko kahit la dugay mo ko makatulog. So, dilis na ko imnon basta hindi mo effect. Hangtod nga ni abot ang 1 year. Di pa man siya expired pero mara siya nalanay siguro sa kainit sa kwarto. Then, saya ka isa pa to ka box na nalanay na siya. Ba? Wala na ako gipugos po inom kay basin maunsa na hinuon ko. So, mas dako pa ko magasto. Pagpatambal. So, wala na lang gyud. So, magpadayon tanon. Next, always check the FDA website. So, para ma-sure na to na counterfeit ba niya or authentic, atong i-check ang FDA website. Muna yung itsura no sa www.fda.gov.ph and pwede po na to i-follow ilang official Facebook page para sa mga advisories kung kanyang medicine counterfeit and then kanyang medicine wala pa'y certificate of product registration and also mo update po na sila kung kani pwede na ni gamiton kay naka-apply na sila product registration so pwede na dili lang ni siya limited ha sa mga tambal kundi pati po sa medical supplies sa food sa cosmetics sa pesticides sa toys sa mga bata uban pa so kani kung gusto na to matanaw ang isa ka tambal registered ba no especially katong mga online. Practice verifying an establishment or product on the FDA verification portal. So, yung website is verification.fda.gov.ph. So, muna yung itsura. And then, kumuta na ka sa left portion niya, no? Kaning, na yung mga buttons din rin, na yung mga tabs. Makita ni mo nga, pwede ni mo tanaw ang license to operate and ang also ang certificate of product registration. So, muna siya. Pwede niyo matan ang isa ka drugstore sa pangalan ng drugstore i-search nimo din ha so makita nimo kung wala siya ning gawas so muna ang sign nga wala magduda na ka ngano dili ni siya registered ngano wala siya diri and kani siya accessible ni sa tanan no di ka kailangan mag-login walay account kailangan ma-view nato tanan pwede, makita nimo na diri drugstore online ordering and delivery makita nato dira and also ang drug manufacturer trader distributor sponsor retail outlet for non-prescription drugs. So, kaning retail outlet for non-prescription drugs, puro na rani siya over-the-counter medicines. So, diya po na ito makita, no? Yes, ma'am. Kaya maubayan na ito ang perming kasagaran nga ginapalit no, kanang mga kuan lang. Food supplements. No, food supplements, yes. So, naasalamat ka ay sa idea, no? Sa kaning nga tip, na no? Ma-search. Pwede na din na ito na ma-search, mga kapaglam. Kaya usay, sa kabisi na ito, unya lain na atong paminaw sa panglawas no dili na ginatuon ni mahuna-unaan bitaw pataka na ni tag inom kung unsa diha nga tambal kay para lagi maalibyo ta no maulian ta pero wa ta kabalo nga pag inom din nato atong nga tambal ang side effect di ato ang makuha kay tong usa dili na dayto mao no or na expired na siya or counterfeit na siya nga medicine so makita po nato no ang drug contract research organization, also ang food industry, medical device, sa makonggingon ganyan, and cosmetic industry. And also yung product registration, makita po nato no? Especially kung makita tag food supplements online nga bag-o, or mga kanang mga pangpagwapa, mga collagen, or guban pa, no? Pwede nato itanaw dira kung na ba siya yung certificate of product registration. So, ito, no, naana. Ako, question ba? Kanang galing sa panahon nga na yung mga travel abroad ba no nya kanang magbisita mangod na og mga establishment nya pag uman dito na din sila ipang kuan sa imo nga kani nga medicine o makaayon ni ana nya di pa gyud nato mabasa ato ang kaila kay lahi gud nga nasod no so unsa man imo hang maglahi lang character sa ilang di nato mabasa unsa ka ni nya ingnon lang kang 3 times a day lang na so wala pud gyud tay nasunod so pag uli
Bro, dili gid ingon sa nga ka safe, confident, no? Bro, di ka confident nga mo take niya. Mahal ba ito yung ibayad kay so, anak ba nga mga... Mo-travel tanong, magdalan lang yun ta o kit. Yeah. Dapat ano, and... Magdala yun ta atong sariling tambal, Ma'am Joy. Sariling tambal. O dili po ta mailad. O dali na kayo magpalit kay... Ah, kani pang guwapa ni, kani siya pang kuan. So, kanila ba na mga collagen? Yes, ma'am. Yeah, kay dali-dali na mabiyaan naman ka sa grupo. Diretso rin kagpalit. Nya pag-abot na mo dire sa Pilipinas, unsaon gali ni pag-take unya malipog man ka og unsaon to unsa to yung mga instructions kay wala po dito yung mga instructions kaayo. So ang resulta marag sayang ang imong gibayad. Kaya ang mga tambal mo gud sa uban nga countries pud mag design pud according sa ilang race, no, sa ilang race, sa ilang body type, no? Ba siguro kay lahi man pud ang Asians, lahi pud ang sa uban pud, no, nga mga rasa. So gi-design na ana din na po yung ubang terms na lahi pareha raman ang mga tambal pero lahi lang tag brand diri, lahi po sila branded to. Parehas po na po yung generic nga lahi po lang term like per same ra, for example paracetamol di anhi dito sa US acetaminophen. So pareha ra na sila, matingala kang ano walay paracetamol diri pero ang ginagamit din lang na term is acetaminophen. And then for example salbutamol dito po albuterol. So, muna siya. Usay po, ma-interchange. Mangita sila direct albuterol. Then, moingon nga, ma'am, wala na diri sa... Same na sa Salview. Kanina lang. Na, ang uban, diid mo to. So, ma-interchange po nila usahay ba? Nga, magamit lang ang terms. Then, he. So, muna siya. No, important lang, git, kung mag-travel ta, magdala ta sa mga important na mga tambal sama sa tambal sa Hilanat. Mugi yes, na importante. Tambal sa mga sa Kalibanga. Subo. Kalibanga ka na, labi nang mag-travel ka, lisod kay mo travel nga mangita kag CR per minute. So diarrhea, para anti-diarrheals, mga probiotics and tambal sa sipon, ubo, kay di man nato ma-predict, no, kung basin sa tungod sa change of temperature masubawan ta. Mga common nga mga sakit ba, no? Antacid, kanang kalit hapdos imong tiyan, ang mga pain relievers pud kay basin mo sakit kalit imong ngipon. Ana, and especially ang mga maintenance medicines, no, kung nakay kung diabetic or hypertensive ka, palit na lang gyud kadaan sa imo. Magdala na gyud kadaan og imo. Okay, basin walay losartan 50 didto, walay losartan 100 mg or amlodipine sa baso, dala na lang kadaan og kuan nimo mga medications, maintenance medicines. Okay, so daghan kay ito natun-an mga kapaglaom, no, tung ani ato ang lecture karon. So ma'am, amor unsa man imo hang take away ani ato ang lecture karon gabi una. Ma'am Joy, mga kapaglaom. So kinahanglan jud nga magmatngon ta ato yung ilhon kung unsa ang kanang peke o unsa ang tinuod. No, pilion jud nato nang tinuod kay bisan gani sa atong pag-alagad. Kinahanglan jud nga kita magmatinud anon. So salamat kaayo, Ma'am Danica, sa imong gi-share, no, naka-learn jud mi. Daghan mig natun-an. Yes, so at least sa ato apod murag eye opener, no, nga anani di ay nika kuan, dili ni basta-basta nga mo take lang ta og mga tambal kay naa di ay mga fake. Kung dili lang na ang mga fake sa mga dress o sa mga shoes, ana mga butang na dili gyud pud di ay sa tambal. So mas grabe na hinuon ni kay naga isulod gyud sa lawas niya ang mga side effect ani. Makadaot jud, no, may naman totong ato lang sa gawas lang sapatos ay piki may ninga sapatos ani among okay na, ra pwede ra ilabay or pwede ilabay o mga bag nga piki bitaw mga sinina mga pantalon, no, pero kung kani nga kung tambal ang paghisgutan dili gyud ay lalim kung kita mahimong biktima. So we should be vigilant, no, magmatngon gyud ta, be wise as a serpent. Mao na giingon unya mo siguro po ni ang hinungdan kay kani bitaw nga kani nga issue, no, dili lang baya ni ingon drill lang sa Pilipinas, this is a global, no, tibuok kalibutan ang nagkuan aning nagwaning ang problema. So dili lang ingon ta nga gikan ni siya sa gawas kuan na gyud tinuod na gyud ni tambal pero kinahanglan na gyud ta magmatngon gyud sinapo kay kuan last words ni mo, ma'am. So take away ni mo, sige, so moto siya, no, let us very be careful good sa atong mga medicine choices, no, dito ra gyud ta mopalit sa atong trusted na mga butika o mga pharmacies, no, ato i-make sure nga kani sila legitimate og license sa FDA nga mo-operate as a retail drug store or wholesaler ba na. And also let us make sure nga
ang products pod is naa siya certificate of product registration. Kung naamang may makita or mailhan nga na maligaan ni, pwede ninyo siya i-report no sa FDA sa ereport@fda.gov.ph. So maula nun, let us be careful lang jud kay oral intake manguni, isulod na to sa atong lawas, so di ta kabaloon sa mga possible side effects ng ato ang mabati. So maulang to siya. Okay, salamat kaayo, Ma'am Danica, Ma'am Amor. So mga kapaglaom, before ta mag-close, shall we all pray, no? Our dear kind Heavenly Father, this evening, dear Lord, we are so happy and thankful for the many blessings received from you, especially for the extension of our lives up to this moment, and sa mga bulawanon nga mga lektura nga gipahat ni Ma'am Danica kanamo. Salamat kay Ginoo nga unta kani mahimong gabayan samtang kami gapuyo ning kalibutana, especially nga magmatngon kami sa paggamit aning mga medisina aron dili kami mahimong mabiktima niini. Ug hinaut ikaw magapanalangin sa mga kapaglao, mga ka-lifestyle kanunay naga subaybay ning programa sa Hope Channel, and usab ang mga crew diri Ginoo, ikaw magapanalangin o hinaot nga ikaw mag-uban ka na mo kanunay, labi na sa mga trabaho nga imong gisangon sa matag-usa nga ma-receive na mo ang blessings from you, and we should be happy while serving each day and also waiting for you soon coming. Salamat kay Ginoo sa pagtubag sa among pag-ampo, pagpasaylo sa mga sala. Sa ngalan ni Jesus, among luluwas. Amen. Amen. So mga kapaglaom, we are so happy nga nakiguban mo karon kanamo karong gabi una with Ma'am Amor Tautau and Ma'am Danica Alianza. Salamat kaayo. Og I hope nga you are blessed. So until next time, no, because your health is our concern. Here on Heal Thy Lifestyle.